Maayong adlaw people. Today is Sunday again and we're back hinampak. Na-board kaayo ko kay grabe pa jud kayo akong hangover. Kay day off is tagay day man good so mao na among gihimong stress reliever. Tungod lagi kay hangover pa ko ang akong bana intawon maoy nang labas sa mong mga sinina. Good boy kayo akong baby love karon. Char, unta kamo pod ay. Tungod sa kahatsa kong bana og sayang kakugihan, na ako'y naununaan nga ako siyang i-treat today. Aside ana, nakahinumtom ko nga naatoy nag-request og prank, kaning giingon niya nga robust prank. Shoutout dahil kong Madam Danica nga mo'y nag-request na nga prank. So samtang nang laba akong bana, nagdali-dali dayon ko gawas padung sa 7-Eleven kay mopalit dayon ko aning robust capsule. Samtang nagpadung ko sa 7-Eleven, ako nahuna gyud ko ba, sakto ba gyud gani akong buhaton no? Naabot dayon ko sa 7-Eleven, pagsulod na ko naitaw naglinya, so napalit-palit lang kunuhay kog ice cream para sa di ko mauwaw no. Sa mga wala na sayod kung unsa ning robust, palihog na lang po kog search sa Facebook no kay mauwaw sad ko musulti diri. Niingon sad ko nga, ati, naasad mo'y robust? Medyo nauwaw ko slight kay babaji badya ko. Makahuna-huna niya sila unsa kay plano ani nilang ma'am. Niuli na dayon ko kay para maabli na ko ug ma-sit up na ko sa akong bag. Pero nahimuot jud ko ani akong pagkumangkon. Niingon man gud siya nga kay baw siya unsa ni. Ana pa siya nga 3 hours na 3 hours kang kayate lagi gyud. So mao to nagready na dayon ko ug akong bana mao pa say paghumanyag laba. Nakanahuna lang sad ko makaya baka na niya no nga gikat pa man intaw ni nang laba. Pero people sultihan ta mo hantod karon akong bana wala gihapon kahibaw nga ako siyang girobus prank. Ako ra man to siya giignan gabi nga Bikoy nakoy surprise nimo tanawa lang niya sa video. Paghuman sa ako ang prank, naglibog ko kung kinsa ang na-prank, siya ba or ako, ambot lang. May bawaan na ninyo kung inyo ning humanon akong video. So, mo to people, padong dahil mi sa Intoys Bakasihan sa Bagsang Cordova, Cebu. Usan ni siya sa pinakasikat nga kananan dinhin sa Cordova. Tungod aning ilahang mga seafoods na putahe, hilabi na ang nilarang nga bakasi. Intoys Bakasihan, Bekeneman. Tungod laging pagkabarako ani akong bana, paborito yun kaayo ni niyang mga seafoods nga sudan. Og naabot na jud mi sa Intoys Bakasihan. Aside sad sa sudan nga ilang mga gipang baligya, nindot sad kaayog mga ambience diri oy. Pero grabe gyud akong kahimuot ani akong bana, grabe niya kalingaw kay nagtuo lagi siya mag-vlog lang mig kaon-kaon. Wa siya kabalo nga siya di akong target ani, andama na lang name yung paglato-lato na ko unya. Char, sa mga wala pa day nakaanhi, mao day ni ilahang sikat nga tindahan. Namili na dayon mig sudan. Unya kay Pinoy ko bisag makita rang sudan ako jung ablihan. Unya magbuot day ka, char. Pero nakuha gyud akong atensyon aning ilahang kugita nga grabe pagkalamiatan awon. Pero nagtanaw ko sa akong bana, mas lamig gyud akong bana awal ang kaon niya. Char, nangita na dayon mi og pisto gasa mi dapit mangaon. So nagpaduol gyud mi diri sa dagat no kay mao may atong purpose sa gilahang ambiance ug gilahang pagkaon. Pero people gihatod sa akong bana ang sudan tanawa ra gyud ni akong bana people. Mura gyud artista nga ni Anis Cordoba para mukaon sa Intoys Bakasihan tiaw mo na. Ambot lang sad no nga sa kadugay na namo ani akong bana mo starstruck man ang gihapon ko aning animal. Awa lang jud ka ani atong lato-lato unya. Char, so gisugdan na namong birada sa among pagkaon. Ako sa gid di siya gisiguro og pagkaon no kay ako may ang kanon unya. Char, samtang ga video ko ani akong bana nga nagkaon no ako kay bag asa ko naglaway sa kaon ba or niya unsa naman eh. Double mukbang naman ni akong gitan-aw eh. Lami kay birada kaon sa akong bana wa gid din taon siya kalibutan in taon sa mahitabo unya ambot lang tanawa lang gid ninyo mga people. Basta sa kaon na gani ang among hisgutan people no. Ari gid mi maglisod sa among budget. Seafoods mo paborito sa akong bana. Oy, nya mahal na ba yung kilo ron? Pero sige lang pagbigyan saon man love man ako siya. Char, makita gid ninyo sa akong mga mata kung unsa nako kalava akong bana. Gigigma lang pud nako siya taman kay ibog man kay siya nako ba. Respitar lang gud. Sa mga nakaila namo diha as couple, dili sad tantong perfect among relasyon pero gibuhat sad namo ang tanan nga magpabili namong gugma sa usag-usa. Char, kay niingon man si Ben and Ben nga pipiliin kita sa araw-araw so I choose to love you every day. English lang. Asa naman ni naabot akong storya. Oy, naabot naman ni sa akong paghigugma diha kanimo. Oh yeah. Bitaw people, balik ta sa kanya mong gikaon. So far, so good or gid ning tanan among mga gipangaon. No? Sakto lang nga makulirap imong mata. Okay ni nga time busog na gyud kaayo ni makita mong gyud ninyo hurot gyud tanan. Pagkahuman na mo kaon, naghatag sad maghigayon na manghingi kay no nindot pa jud kaayo mig view. Mura ra gud kung manglantaw ko sa akong bana like I love the view. Before day mi nangaon, ako siya gignan nga dili ta mo inom og soft drinks kay mag milk tea lang ta. Kay of course people part gid ni siya sa plano no. Ara man ako ibutang
butang ang the Robo something. Pero ni ana siya nga magpa-car wash lang sa daw siya. Unya kay motor man ni nga mua, so motor wash lang sa mindset ba. Iya sa daw paliguan ang iyang Honda Beat. Sige lang basin pohon mahimo na ning NMAX X Max XX. Samtang naghuwat ko ba naka-realize ko ba nganong wala man jud ni bangko ang car wash uy. Nay mga ate diris dapli nagsige pog huwat og binarog sad. Shout out sad ko sa mga car wash no nga dapat unta pod na ay bangko sa. Kay naa man jud time gyud nga mukuyog gid ning mga asawa nya mohapit og pa car wash or motor wash. Nangita na lang pod in taon kog paagi nga makalingkod ko diri sa atbang. Naawa ra gud ni akong porma diri muram kog nagpakalimos in town. Ani na dayon ta sa exciting part. Mamalit na mig milk tea og dinhi sa Stars Tea ang among napilian. By the way people, bisag asa din sila mo display para maninda no. Kung naka-familiar mo aning Stars Tea, very affordable og very lami gid sad ni ilaha no. Oy Stars Tea, baka naman. Char. Namili na dayog flavor ako ang bana. Diri nga part no kay naglisod jud ko kay wa gid siya muhawa sa tindahan. May gani kay nipalit siya og sigarilyo kadiyot. So nakahigayon dayon kog butang sa Robo sa iyahang milk tea nga taro. Pero nahimuot gyud ko aning tindero kay na-shock siya kay baw daw siya unsa ni akong gibutang. Pinaingon dayon ning tindero nga familiar lagi na ti. Grabe sigurong tog ni Kuya Benji anay naghuman. Mauto nagsige na lang kog tisngi kay duha na ako ang kasabwat kato akong pagkumangkod og kaning tindero. Successful raman pod hinuon ang pagkabutang sa Robo sa anihang milk tea. Ambot lang sad kaha ang outcome ani kung successful ba. Gi-make sure gid nako nga matarong siya butang ug ako gid ning giukay og pag-ayo sad no. Kay basin pa lang walay effect kamahal bayaan ning yate. For your information sad people no, grabe sad mahala ani duha ra ka kapsul ambot na lang jud. All set na dayon ang tanan so ang among plano mag-inom mi dito sa Dakit-Dakit dito sa Katarman, Cordova, Cebu. So nigikan na dayon mi dito sa Katarman Dakit-Dakit pero this time nakulbaan jud ko people. Kung unsa gyud labas ani people. Pero mura naman hinuon og nasudlan na bisag wala pa kainom butangi. Naabot na dayon mi sa among giganahan nga spot. Very beautiful pagyud kaayo ang sky. Sa mga nag-low budget og date dira, perfect jud kayo ninyo dinhi. Nindot kayo ang vibes dinhi people daplin sa dagat, nindot kay hangin. Pwede ra mo magdalag foods dinhi people, pero in tawon be responsible sad sa inyohang mga basura no. So naa na jud ta sa ato ang exciting part people, ang pag-inom ni Benji sa Robust. Ambot lang sad no kung sakto ba na nako pagka-pronounce. Gi-make sure gyud nako nga o kayon gyud nako para gyud ma-mix jud ba. Pero DMD people, gwapo gyud akong bana bisag unsaon asang anggol. Asa na lang ko ipot ani. Gisugdan na dayon namo ang pag-inom so hapit na mahurot ang iyaha. Diri nga part na himuot na jud kaayo ko ani like nagdrama-drama lang bitaw ko guys nga mura rag walay mahitabo. Nagsugod na kog bantay niya kung naabagi na usab sa iyahang lihok. Before ko nag-decide nga maghimo ko ani nga video nagtan-aw sad kog mga reviews no. Og testingan nato kung unsa jud siya ka legit. Diri nga part na ana ko'y nabantayan niya tanawa ra jud nagpanila naman ni oy. Nagsugod nagpaak-paak mura mag-iro nga nay rabies. Giobserbaran na dyan ako siya people pero na-action kong kabalak kay mura man siya naluya. Kini nga time ako siyang gipangutana kung unsa iyahang gibati. Pero nakabantay gid ko niya nga murag dili gid siya mahimutang. Aksyon na jud kong kabalaka people. Og sa dihang mao na gyud niya ang nahitabo people niligid na gyud ang yati. Wako kasabot og naunsa ni siya, giganahan ba ni siya, naluya o giduka unsa man jud. Diri nga part nakaingon na jud ko nga murag palpak gyud ning planuha ba. Kay unsaon man nga nagpahilot na mangyati. Nagsige ra jud ko obserbar niya people pero unsa naninood naman hinuon nig tog. So hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa kasi sabi nila nga puslan man ato ning nasugdan ato na lang gyud ning tiwason no. So naa na gyud ta sa pinaka-exciting nga part kay murag dili na gyud ni maayo ang iyahang gipamati. Tinawa ra gud people naunsa na ni siya. So naka-feel jud ko og success. Kay si Benji out of control naman ning naunga oy because I can see it in his eyes jud ay. Nagduha-duha pa jud ko ani og ni-effect na bagid ni niya pero nanghagad naman ni noon nig uli noon asa naman mi paingon ani. So we decided to go home na kay ganahan daw siya magduwa og lato-lato. Char! Pero bitaw oy wakoy sure basin masuko siya ani ako ang content karon. Nanguli na dayon mi people. Og nimo Benji nga nagtan-aw karon nga walay kalibutan unta mapasaylo pa ko nimo. Samtang padong mi pauli nasugatan day namo ang bana sa ako ang best friend. Shout out day kong Charles Ray Malinog kiyawag tato
Pag-abot na mo sa balay, naghuwat ra jud ko kung unsa iyahang aksyon nga pagabuhaton. Og kung nakahinumdum mo aning bata, tinawag isingyasa na sad kog 3 hours tinuod pa pud kaha ni. Nahimuot jud ko sa 3 hours nga iyang giingon, ambot lang gyud ning bata, oy grabe gyud ning social media no. Mauna ni ang dagway ni Benji, resulta na ni Robos. Tanawa ra gud ninyo people, one man ni na maoy unsa naman ni oy. Og ikaw nga nagtan-aw base na kay plano ha nga magrobosad mo. Char! Wala na jud ko kabalo kung naunsa na ning yati. Hay, hasta ako nahimuot na jud. Mao na to people, maglato-lato sa mi.